Maayong buntag mga kapaglaom. Nining adlawang Huwebes, kita na usab maggatuon sa atong morning devotional nga giuluhan og diha sa pakigsayod sa walay kinutuban. Ug ang atong teksto makita sa Jeremias kapitulo 9 bersikulo 23 ug 24 nga nagsaysay, mao kini ang giingon ni Jehova, ayaw pagpahimayaa ang taong manggialamon sa iyang kaalam, ni pagpahimayaon ang taong kusganon sa iyang usog. Ayaw pagpahimayaa ang taong adunahan sa iyang mga bahandi, apan pahimayaa siya nga nagahimaya nini, nga siya nakasabot sa og nakaila kanako nga ako mao si Jehova nga naghatag sa mahigugmaong kalulot, sa hustisya o sa pagkamatarong dinhi sa yuta. Kay niining mga butanga ako nahimuot nga nagaingon si Jehova. Adunay edukasyon nga kalibutanon. Ang tumong mao ang kalampusan nga ang kalibutan, ang pagtagbaw sa hakog nga handom aron makabaton niini ang edukasyon. Daghang mga tinun-an nga nagasto og panahon og salapi sa pagpuno sa ilang mga hunahuna sa wala gikinahanglan nga kahibalo. Giila sila sa kalibutanon nga mga maalam, apan wala ang Dios sa ilang mga hunahuna. Adunay laing matang sa edukasyon nga lahi ra kaayo. Ang patukuranang mga prinsipyo gisulti sa labing dako nga magtutudlo nga nahibaluan kanunay sa kalibutan nga nag-ingon, apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gangharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Mateo 6 bersikulo 33. Ang tumong niini dili hinakog ang katuyuan, mao ang pagpasidungog sa Dios. Ang Dios maoy tuburan sa tanang kaalam. Walay kinutuban ang iyang kaalam nga matarong ug maayo. Kawas kang Kristo ang labing maalamon nga mga tao nga nagkinabuhi, sukad dili makasabot kaniya. Mag-angkon sila nga mga maalam, mahimo nga maghimaya tingali sila sa ilang mga nangahimo, apan ang utok-non lamang nga kahibalo gawas sa dagkong mga kamatuoran nga nasentro diha kang Kristo, walay kapuslanan. Kung makita pa lang sa mga tao sa makadyot, saylo sa adunay kinutuban nga pananaw, kung makabaton lang sila sa pagsiplat sa walay katapusan, matak-om unta ang mga baba sa pagpanghambog. Ang katawhan nga nagpuyo nini nga gamay ra kaayo nga kalibutan adunay kinutuban. Ang Dios adunay dili maisip nga kadaghanon sa mga kalibutan nga matinumanon sa iyang kabalauran o gidumala subay sa iyang himaya. Kung ang katawhan nakadangat sa ilayon sa pagpakigsusi sa siyensya kutob sa ikatugot sa ilang mga gahom, aduna pay walay kinutuban saylo sa ilang masabtan. Sa dili pa magmaalamon ang mga tao sa tinuod nga kaalam, kinahanglan sila makaamgo sa ilang pagsalig sa Dios ug mapuno sa iyang kaalam. Ang Dios mao'y tuburan sa utok-non ug espirituhanong gahom. Ang labing bantugan nga mga tao kinsa nakaabot sa giila sa kalibutan nga kahibulungang mga gitas-on sa siyensya, dili gayud ikatandi kang Juan ug ni Pablo. Sa panahon lang nga ang utok-non ug espirituhanong gahom malangkob nga ang gitas-on nga sukdanan sa pagkatao mag-ambot. Dalaygon og sinimbahon nga Dios, salamat kayo ini nga buntag tungod sa mga butang nga imong ibalo kanamo.
Salamat sa mga tambag nga imong gipahilom kanamo. Ug salamat sa mga pulong nga kanunay nga imong gipahibalo kanamo, nga mahimo kami nga samtang nagapaabot sa imong ikaduhang pagpadayag, amo makinabuhian ang mga butang uyon sa imong kabubuton aron sa mga butang Ginoo nga imong gipiyal kanamo matag higayon nga mahimo namo kini nga mabuhat ang uyon sa imong kabubuton. Salamat nini nga buntag sa imong pag-uban kanamo, ug salamat sa pagpanalangin, salamat sa pagpasaylo, ug salamat sa pagtubag sa imong pagkampo sa ngalan ni Jesus.